Gilamoy sa kalayo ang duha ka gambalay sa barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City kung asa usa niini naugdaw. Ani ang report ni Cyril Chavez. Dakong kalayo ang mipukaw sa mga residente sa Zone 5 Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Pasado alas 6 sa buntag adlong Biyernes. Kita sa video nga kuha sa usa ka netizen ang paglamoy sa kalayo sa usa ka gambalay. Maton sa Kauswagan Fire Station nga ilang gisaka ngadto sa ikaduhang alarma ang sunog. Human mitapot ang kalayo ngadto sa tapad niini nga tulo ka andan nga gambalay. Sigon sa kabomberohan, yaling mikalat ang kalayo kay gama sa light materials ang ikaduhang andana sa gambalay kung asa nagsugod ang kalayo. Mukabad sa kapin 600,000 pesos ang danyo sa duha ka nasunog nga gambalay. Ang two-story magod ano siya sa kaningkuan, high drip clutch siya na kuan, establishment. Then tungod sa iyang sunog sa iyang aso na ang pikas nga balay nakuan siya napin siya kasunog, which is ang third floor lang, which is partially damaged lang siya, which is kuan magod nag-cause lang siya sa aso kay ang aso init biya na. Then mag-cause din siya flash over, which is nag-ignite ang katong third floor sa pikas na balay. Saysay sa residente sa mong gambalay nga nakamata na lang siya nga dako na ang kalayo. Busa gipukaw niya ang iya mga kauban sa balay. Misulay pa kuno sila og balik sulod sa balay aron manguha og gamit. Apan pakyas na sanglit. Paspas kuno nga midako ang kalayo. Nalimukawan ko ba kayo, init na kayo ba? Paspas nung kuan na kayo, pag mata na ako ron, kutakot na mga kalayo. Pero ako pag isoloyan og kuan, kabyan pa na ako, pero di na dyan madala. Mula ito nga, ang kuan na, tagtungod din sa angkol, nakata sa kwarto, apil ang mga bata. Mugi, saka din ako, dali kay kalibot namang kalayo. Di pa matino sa BFP ang posibleng hinungdan sa sunog. Apan ilan na kunong gitanggal ang anggulong arson o tuniyuan ang pagkasunog diini. Idoon, walay nasamdan o namatay sa maong sunog. Kani siya nga kuan, case is under investigation pa siya. So dili gyud mi makadali-dali og disclose nga unsay rason inana kay kani ongoing pa pud ang trabaho sa among mga investigator. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.